paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Lakay ka na talaga, paray. Tal na ka man, pare. Duwan day ta sa rukod mo. Marigatanak nga ron amag na. Iso ang nagsarukodak. Day ta ti pakakitaan na talaga alakay kan, paray. Kita nga ron no adan ni kwarog iji paradaan tagpa itulodak iji barangay hall. Kano na panagari, paray. Na, asino nga ti mangitulod kanyak. Sapay marigatanak amag na. Ay na, oh. Siya kuma. Sika na. Ayan na nga ti tricycle mo. Adamat pamasahik kahit. Mano day ta kwartam di taya? 10 pesos. Ay, kurang ah. Diyan nga discount ti senior citizen. Ay, awang kanyak day ta discount, pare. Ha? Sige, ano sa mo tag sa rukod ama panidya barangay hall, pare. Agurayak ti pasaheros kaw. Asaan na senyor. Tadyak kaya ti mangtay di ti discount. Punay kamatan ka ba dong? Kinatawaan kan inuy-uyaw mo ni Kapitan. Di mo matinlugan dita tricycle mo. Nay, nangagmaw dagiti timbaga king kuha na maray. Adag dito tersinak apangiparparadaam dita tricycle mo. Iso anang ngagaw. Pudno mat apilay ni pare Inteng. Lakayan. Masapol pa'y aya nga ibagamot. Nasaktan tirik nana ah. Kaya't kung nga ron ta masaktan tirik nana. Ay puunay kan. Ni Kapitan, oray agpilay-pilay. Nagagatlat ta, Kapitan. Ay na, agritiron. Talakayan, maray. Adagay ayam kanyak kapaseros. Ay na, nagsiksi na balasang dita. Nusiksi abalasang, alisto ka mapan. Ngam nagpilay-pilay akas ka ni Kapitan. Di mo kayat nga ito loud. Way, numaya ko na, ding! Maya ka! Panawakan, marikwa na! Umay kang lugan na, mes! Mano ti pasahe, aging ga ijay ili. No, balasang, libre. Balasang akpay matlaan. Ay, kat libre ka na, adeng. Nungay aging ga ijay pagbuyaan iti sini. Ay, kat libre lata, ah. Basta balasang nga raw, adeng. Itulod nak nga roden at tatabadong. Anya, tataba daw. Manong ko namutin, ah. Manong? Kat nadudwan tinabati ang ngipin mo di na sangwanan. Manong pailaan. Uray uyawin nak, libre ka lata, miss. Puraw amin nanday tabuok mo. Sige lang, uyawin nak, libre ka lata. Nagmayatan. O sige, aglugan na karudan, tatabadong. Kunak, ano adda dito'y paradaan nyo ni Tatam Abadaw kwaraw? Saan nagparparada dito ni Tata ba daw? Tapay asaan? Ijay tersina ni kagawad ko anang ti pagururayan na iti pasaheros na. Kasta aya. Nasayat Mike no saan nagparada di tawi. Tagawan namin na pasaheros nga may aglugan di tawi. Day, jak amuday ta. Nang runa no balasang nga pasaheros. Nagalisto ni Tata ba daw? Pudno ka di day tangay bagbagam kwaraw. Ay napudnaw. Kasla itay. Siksi jay balasang intulod na ijay ilay. Pilpilyin na ti pasaheros na. Babalasang lang ti kayat na nga ilugan. Ha! Agaluwad kanyak dayjay abadaw. Agaluwad kan tata badong. Ay manong badong. Mapankag buya iti sinay, mes. Wan, iso nga rod adito iti nagdisaan. Mabalin ti sumurot king ka nga buya iti sinay. Ibayadan naklakit di. Ay, katwa na. Ada pa'y merienda na, no kaya't mau. Mapantang nga rodin Nagswerte akaw ni tangal daw. Puro nagpipintas, ti pasaheros ka. Apay nga itakala nga sumangpal badong. Kahit napanak nagpasada. Basta din ti sa ludsud ma. Rabi ikaw na yun na nagaway. Narigat nagpasada ita. Awal pasaheros. Ala, iyawat mo nga rodan jay boundary. Kanya boundary. Nagsaritaan tamad nga agpasada kay ti tricycle. Ngam, naskan nga itad mo kanyak jay boundary. Awan ti boundary. Na, abay nga awan. Ha?
Dinak man luklukwan si kabadong. Awan nga raw, di papilom mo kitay. Balasang kanuma nga main ti iluglugan mo apa sa hiros ma. Nagko na. Amin to mga mingi bagbagada king kagapatpat yan. Balasang nga ro dyan nagpara, daki di ilugan ay. Ha? At dala maamwak akalukwan nga aramidang makitab. Awan nga raw, kalukwan nga ibagbagam. Awan ti boundary, amay tin cooking ka. Tawan ti pasaheros. Itay-pay la abirbirukan na kanya uncle mo, kwarog. Apay, antay. Agpaitulod nga rod kan ka ija papanan na, agpilay-pilay lata. Ira na ng tumit nga minti agpaitulod no mapanak agaram. Ay, inan-anusan na tinagnaan na pan ija barangay hall. Siyempre, unag paimot ati agaram, tanay. Agtapos man ang titawan kat baro aklata. Ay, nagpiksa mo ti panagbusina mo, pare. Anyat problema aya. Kaya tungar tiyag busina itinapig sa pare. Nakapaigid ak lang aro dun kag busina kapailaan. Kaya't kalangan businaan pare. Ta nakasarukod ka, magmag na dito igit ti kalsada. Lakay kan. Ilugan nak man nga ron. Ah, Nagpilay-pilay ak nga ron. apay, saan pa yan na imbaga na yan? Dahil tasaka, manasakit. Nasakit lata, pare. Ay, pasensya ka na. Ta, dahil tricycle ka, pang balasang unlay. Ay, matitikas ta, ah. Nagpilpili ka mo iti ilugan mo. Diyak nga ron kaya tagilugan itila kay apadam. Nay, nagparpara man ang dyan balasang. At dan pasaheros ka, balasang. Panawan ka pa'y pare. Si kamot manan? Ay na, sika talaga manong badong. Nagkita taman na na. Mapanak ko maijay-ili. Ay, kat itulod ka na. Libre manan. Kunaking ka, basta napinta sa balasang akasking ka, libre. Aglugan ak nga rudan. Sa dino nga, iti pangitulod aking ka, ateng. Mabisinak kat. Mga restaurant ako man. Ay, uray siya may. Mabisinak. Duwatan amang restaurant. Ay katuan no kayat mo, subuan ka pa. Na, tangaraw din ah. Nagmayatin ngay, nukasta. Nakitam di balasang nga inlugan ni Kabadong Maray. Won Maray, nakita. Am-am mom dayjay abalasang. Jak nga ron am-am mo. Taitala ang makita dito barangay tayo. Uri siya nga ron Maray. Jak mat am-am mo. Asino nga ta dayjay? Dayjay manantay balasang nga inlugan ni Kabadong idikalman. Aya, kasla kay kayat na ngaglugan iji tricycle na. Apay nga ta, Mare. Anya nga iti panagko na Mare. Naskan ka di nga ibagata da iti kan ni Mare tuyang. Ay, aga pa danto. Ay, makabasol tapay. Kano nakapilpili iti pasaheros dayjay akabadong. Wen nga rod, Mare. Di nakayat nga ilugan ni Inteng. Dayjay kit di abalasak, asaan na nga am mo ti kay kayat na nga ilugan. Kat ni Inteng nga agpilay-pilay. Saan na akayat nga itulod? Uy nga ruda Ay, sikaman kit di Mare. No ipulong tanken ni Mari Tuyang. Bye-bye antan sa langan ang madiskubre ni Mari Tuyang. Wensa narigat nga agpaiso ti makabaso, Mare. Nagda-tricycle yung kinitata ba daw? Yung da ito yung tricycle ko di kaya't mga pagluganan. Amo mat ni tatam abadaw nga agodo nga kita. Ngam awan mo, dinak mat umay alaon. Ay, malagip kaon. Adda napinta sa balasang ngayon tulod na itay diyang ilay. Balasang manang. Una na. Napintas nga adda yaw ngam itisi ka. Sigay, itulod na kun ijay ilay, kwaraw. Bareng makitak ijay ni tatam abadaw. Ay wala. Umay ka nga rutin naglugan. Nay, Inteng. Mayon unat mo matanday ta sakam anasakit. Ay, uwan nga ron. Ay, mayatin. Kahit
Saan mo sa amot na nakasapulan ti sa rukod mo? Saan ang tawan sakit nan ti sakak? Oh, nasayaat mo't no kasta. Tapno saan kan amarigatan amag na amapan ija barangay hall. Hindi nakmakantsawan ni pare badong. Ipakitam kan kwa na, asaan ka pa'y alakay. Lumakayak pa lang mo. Ay, katuan ah. Ay, kunamlan asino no kantsawan na kadayjay akong parem. Padasak man ti tumakdal nga awan sa rukod. Oh! Uy! Ne. Kabailamon at talaga ah. Ay, saanin ana sakit ti sakak? Kabailak pa yan ti kumugtar. Nagdakilmat kan ti subong manong pa to. Ah, mabising gayam to yung manong mo na tarakay. Sa bagay, si kamot kit diti ang bayad iti adong nga in-order ta diti restaurant. Ah, Asina ang tagbayad! tuyan! Ha? Asino day takapakat? Ay, kwa. Iso ni nanang ko. Kanya! Ay, antig gayam. Saya atom tagsaw ba daw? Ay, asawa ka dahil. Ay, Ay, panawan kayong marudan dito. ay, saan nakapanawan na, miss? Ay, Tapay asan? Asino day di ababay? Ah! manyangag pa iso tinaga na. Ayang may nadamdamagan. Iso matlagayam nga awan mayaw awat mo a boundary taadagas gastosam. Ay, di na mo itong tandito yung restaurant na. Tanagado ti tao dito. Ayawan bidang gaw! Luk-luk kwam ti asawang. Oray man pa'y mabainang ka, salbag kalaklakayan! Ay, bigat gaya mo na. Oh, apay abim mangun kan. Uy, sa bigat ay. Nangagaw, yung taraok ti manok. Maturog ka pa'y. Apay, paturugin na. Mapana kagpasada na. Nagkunangag pasada ka. I-tricycle ko nga raw, dagururi ijerwar. Saanan ang mabalay ng pasada ka? Tapi asaan? Ay, di nakmanulawin si Katuyan. Siya kong tagpasada. Adi, sika. Katwan, ngamen, awan aramidak akalukwan. Saan ka tuladan? Apuro kalukwan tar aramidam, kabayatan ngagpaspasada ka. Parang, mabalin nga iparadak mo to'y tricycle ka o dito'y paradaan niya. Ha? Ayan nga ni tatabadong nga gidrive dita tricycle niya. Awan. Imbagak nagyanan iya'y balay, siya kong tagpasada. Mayat ano kasta? Na, anya ti pagmayatan na. Kasanaw, amin ababalasang nga pasahiraos, agawon na nga ilugan iti tricycle niya. Saan itan kwaraw? Amin na babalasang apasahiraws, kukam amin na. Wow! Awanon ti kaagaw mo. Nagmayatin nga no kasta. Sigurado nga ro da makaasawa ka. Wala, inakalaan ng tricycle, taumay kun iparada, tapno makaurayak mo iti pasahiraws. Sige. Uray si Kantipers iti pila. Inteng, mapanan agpasada ni Kwarog, agpaitulod kakadikan ko na. Ay, jak masango nga itulog ni Uncle ka, wantay. Na, apay nga adi mo masangaw. Mapan ko nga min itulog dyan, aral makabalasang iti pagtrabahuan na. Ay, Ah, bayam nga ro din Magmag na akon. Isupay nga exercise ko. At damot ni Nana tuyang agpaspasada. Dahil tricycle na natin paglugahan na manggay. Sa payawan kwartak apagplitik. ay, katno nga'y libre. Kano ni pare badong. Di na kayat nga agilogan no awan kwartam. Dinto ke marito nga. Kapitan, umay ka naglugan. Ay, nay. Si kamo gaya marito yan. Umay kan, taitulod ka dita barangay hall. Saan ay? Pagpag naaklangan tawan kwartak ita. Inalang amin ni kumaray. Ay na, kapitan, libre, basta sika. Iso nga umay kan. Ay, nakaado ka siguro iti pasaheros mo niya. Mas ad-ado ati pasahiros ka, ni ba daw? Ta sa anak namin ngagpilpili iti ilugan ka. Lakay man wano ba ka? Bungal, topaul, ilugan ko lata.
Ay, mayat dayta, maray. Ay, mas kayat da ka pagluganan no kasta. Ay, paray, anyat araramidom ngay. Damagan pa lang. Magitkitam lang aruding aglablabak, pare. Huwag nga, Ape. sapay nga glablaba ka. Sapay nagadaw. Nituyang mo nga glaba ngay. Isaw tinapan nagpasada. Ay, apay na baliktad mo tintilubong. Ay, di na ka mapagtalkan, pare. Ada siguro inaramid mo abasal. Malatalabsan ka ta mapanak edi barangay hall. Ah, siguro ka ba, pare? Saan ka mutik na nakasarukan? Naimbaganan ti saka. Ure man agtaray-tarayak. Oh, Ay, itulod ka pa'y kumadya barangay hall kay. saanin? Kabalak ti magna. Laki di. Aglaba ka. Sigurado asaan la aday taki impaaramid kan ka ni Marituyan. Uwan nga rod, pare. Agasam taglampaso akpay ngay kanaw. Kas kadag karay. Ay, kasi akbat, pare. Ay, tata badong. Agaramid kan tumit ngamin iti kalukwan. Iso ana po kao ti panagtalak ni Nana Toyang kanya. Ala sigay! Dinan! Tinagdipusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ay nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, natuyang. Nagmayakil ka pa'y. Nangrunan no da tinapay. Inutang ko lang kin ni Marikwan ang dayta kapi kan asukar. Imbag man ta pinautangan na ka. Kinunagadon ti mga ibagbaga saan nga agpautang day tabak. Inistro ka gayam. Kanya man nga tinaramid mo. Enteng, saan ka nung nagpautang ni Marikwanang? Ay kit, di tayo mapilit, no di na kaya't nagpautang. Iso ajay honorarium mo, inton maawat yo. Iyawid mo adagos tanay. Awan aminan dito'y balay. Siyempre Apay, nagkunamot kan ka ajak yawid adagos. Ay, ang mga no kompormento man nanti pangigas-gastusam. Pangigasto sa kumangay ka awa bisaw. Malalala. Inakun ije barangay haw tanay. Aldaw na. Ay, je honorarium mo di mo liplipatan. Iyawat mo adagos kanya. Maribanang, amom kaday no asino itanti kapipintasan dito'y barangay tayaw? Day, adda ayamot kapipintasan. Kunod daw, nabayagan na. Ammo kon mare. Ibagam asikati kapipintasan dito'y barangay tayo. Saan mat amaray? Jak lamabainan amang ibaga iti kasta. Kat saan matapod now? Kat, asino nga ro ti ibagbagam akapipintasan? Awan sa balay, no saan anim Marikwanang. Aya, nay, apay, saan ka mamatay nga iso ti kapipintasan? Ay kat, mamati ak amare. Wen, pudno day takinunam. Talaga anapintas ni Marikwanang. Kapipintasan ko naman Ay, wen gayam. Kapipintasan. Ay, ayang gayam ni Kapitan Maray. Nasapaan na pan ije barangay hall. Alaan da ngamin itaket ti honorarium da. Iso malagayam anasapa anapan. Ay, Maray, manungay mati maalam na. Ay, jakam mo amare. Tako na damat ang imato kano ti honorarium dagiti o opisyal tayo. Ay na, ay, nagmayatan ngay no kasta. Malamaray,
Panawan ka pa'y nga ron dito'y arubayan niyaw. Tamapanak man ijay laon. Na, apay maray, mapan ka dita barangay hon. Yes! Naragsakak ang gail. Si Kangay. Ay kun naragsakak met Agam orayan met ni Antem to'y kaaw-awat ko nga honorarium ko. Ay, si Kamay tanggail. Ay, sigurado nga orayan ni Antem ije balay. May katagawid ka nga rutin Una, sigurado. Nakabanikas manan ni Antem. No jakyawid dahil honorarium ka. Ay, kapitan, mabiitlaan. Si kamat maray, papanam. Ay, tayak pa'y amagmag na kapitan. Agpadaya, agpalaod, agpaamyanan, agpaabagatan, nakngamawan lata. Apay apo managna ka? Ay, kasyan na kumakapitan. Kasi kami talaga hindi ba dongkaw. Ay, naulayan. Apay aya? Kasi kami nga raud. Apay akaasi kayo? Agasam tawan bagas may. Tawan si Dan may. Ayawan namin, kapitan. Kaasi kayo at talaga Ay, kapitan, nakadi kwartam dita. Ay, Ipabulod mo na kanya, tabayadak tumula na ka. kwa. Sige mo na, kapitan, pautangan na kaun. Kasi kami matkin ni Badungkaw. Kasanaw, numatay ka ba? Natakonsensya nakpay mo. Ay, sige. Pagguduan tan, dahil kaaw-awat ko nga honorarium ka. Ay, agyaman na, kapitan. Ay nagdakil at talaga dahil tulong mo ka na kamay kin ni Badungkaw. Honorario. Ay, unay kamutin. Kadadang ko pa'y laang umato do ti agdan, nakatapayan ti imam. Ay, awanan ti adu asao. Yawat mo ti honorarium mo. Ay, banang, pagtugawin na kumapay mo't Ay, yawat mo kitdain. Uray mo't apumudot iti bulsak Day tala daw-dawatin mo't yamom. Nasayaat mo. Aguray tabi lang. 1, 2, 3, 4, 5. Kuha, inakagkapen, babalen. Enteng, aguray ka. Apay? Kurang dahito inyawat mo nga honorarium mo. Kuha, Anya ako ay makaungutak ngay. kastoy ngamin, Agpalawag ka. No di mo kaya't amapan ko alaan di balunat ka. kuha, nasabat ko ngamin ni Marituyang. Kat? Apay no nasabat mo? Kaasid na kano ka ni pare badam. Awan bagas da, awan amen. Kat, imutang iso nga impautang kundi kagudwa. Impautan mo? Bayadan na kano adagos. Ay, amaw ngagbaybayad iti utang dadya atuyang. Sus, delikadon da iti asermon. Ay na, 1, 2, 3 na kamanon. Barag, itulod nakman ijay ilay. Ay, katuna na tuyang. Ay, adagayam ibagakan ka. Aw, anya day ta. Kanayon adita tersina ni Marikwa ng tipagat-gatangan niyo Wine, andangin ni natila ko na. Ay, sa bagay, tapuro original mag. Nalaklakay di sa bali at Teresina Uray ta original mag. Jay lako dagiti sa bali at Tersina. Lokal dagijay. Kasta ka day. Patsin na kwaraw. Kan maysa, napintas ni Marikwa ng apaggatangan. Kahit mo ka di asawine, napintas day Teresina na. Napintas, jay langan ni Marikwa ng. Kaslasan may? Kanayon mo ta nakamiso out. Napintas. Kaslanto pa'y artista. Mala, aglugan ka nga rudahin, tay tulod ka ni Jay Ilay, tani aldawan. Ay, wanan niya. Ay, mapanak gumatang itinaimas asidaan mikin ni tatama ba daw? Uy, ando siguro ti kwarta mitanya. Ay, adda na utang kaw kindi kapitan. Dito yung paggatangan ti karne, tinagsardengan ta. Wan, kadito iti paggatanga.
Ayun kayam. Agtungpal kayo akanayon kin ni Kapitan ano at daibilin na kanakayaw. Tapay mo tanak ko nam dayta. Ay, siyempre, nasimpo gayam. Man nakaawat kan nataraki a Kapitan. Wow, italangan nang ko dayta manipod kan ka, ananatuyan. Ibagbagak lang tipod now, kwaraw. Mas dawak man. Kakilat ka mo na nagbalin ana saya at kini Uncle Kaw. Ah, sa anak ka di anasaya at iday? San may? Sa baliitan na. Paborito kong ang Kapitan ni Kapitan Intay. Kinuna ni Marito yang daytakan ka, Maray. Ay na, wen Maray, si kakanuti kapipintasan dito'y barangay tayo. Kat, imbag ano na mati kamat, Maray. Wen apay ko maajak patyan ngay. Anya pa'y ngay ti kunana. Kunana pa'y kat, si kakanuti kaanusan kan kasisingputan akagawad. Nagmayatin adinggan. Oy, si kalakay! Agbayad kan iti utang mo! Oh, Di ka la mabain alabas dito tersinak asaan ka mo't ngarod nga agbayad. Mare, pinagsasawam mo't tanjay lakay. Kasanaw, nagbayagan jay utang na ngaging gaita saan na pa'y binaybayadan. Dakkel siguro ti utang na kan ka. Ay, maray, 150 pesos. Na, ay una yan, mare. Binugkawam mo't latan jay lakay. Sana ka basta-basta agpautang, maray. Amo mo't day tangaw galik. Kung nakaano agpapautang ka itan. Ay saan? Apay ko bang agpautang akngay? Ay, awan nga rod Jak makautang ita. Ay, agawid kan, maray. Kasaan ka pautangan? ay dayan na busog ko to yan. Kastoy ko makaima sa kanayon ti si Dainta. Laglagi pa, nga inutang ko kin ni Kapitan, tinggatang ko itinaimas asidaun ta. Riri ka ngamin, ariray, maka. Ayun ay kamutin to yan. Tila magpagot-utangan man. Kapitan, naiturad mo nga utangan. Nadamag ko gayam, naawat ng ti honorarium na. Ni manan marikwanang inutangam iti kape kan asukar. Ay nabadong, uray asinaw, nalakaklaan ti umutang kadakwada. Taamok no kasano ti style ti umutang. Sano ang nautangam ni Parinteng? Kan marikwanang. Kat saan da nagpapautang da kita? Ay, marurudak. Saan nakit din a pinautangan ni Marikwanang? Saan naka pinautangan? Saan ka noon nga agpapautang? Kanayon nanto baya pautahangan ni nanatuyang. Kasta aya. Unantay, agsubli-subli ni nanatuyang nga umut-utang iti tersina na. Madin sa ti kastoy ang mapaspasamak Tauray mat nga uncle mo, inutangan na. Ay, isumot lagay mga imbaga na nasingpat ni Uncle Kaw. Tainutangan na mo't gayam. Ay, tapno makautang. Ibaga na nasingpot. Ang kasano nga tamutan ngay no oras ti panagsingir. Maibaga na pa ilang at adagita. Inteng, singiramon ni Marituya. Ay, saan pa nagbayad? Ay nasken asingiram tapno agbayad. Saan ko mamutin na masapul asingir-singirin? Makaamo ko mga agbayad mutin. Ay kunak namin kan ka. Adi na ammo ti agbayad. Ay, isumot di lumabas dito'y balay. Wen nga agpaiso. Ala, ingkasingiranan. Ay, jakpay mo ugalit tag singir-singir iti pautang. Ingkan, tanay, awanan kwartata. Sige man lang. Ay, Marituyang! Mabit laeng! Nay, apay, kapitan, anya tibagam. Ay, maray. Apay, nalipata maon. Ti anya, kapitan. Di ngay utang mo kanyak, edi napalabas pa'y abulan. Ha? Agsingir ka mo't adagos. Na, medyo nabayag mo di utang mo.
Iso anas ken abayadam meten ah. Ay, saan ka nasaya at kapitan? Awan babain mo. Senior ka la singer. Naa. Kagura na kon ita, tasak tiag singer. Sikan santi kalalaadan a kapitan anakita. Yay. Ay, Saan kantaon ngay butos? nangigmumot siguro ti imbaga kanyak ni Marituyang. Ay, nagmadilakit din ti panagsasaunakan ka. Kaya't kung agungat nga, saan ang takababain? Bayam, mapankuntuman ka sa rita ni Pari Badong. Anya kumamot ti maitulong nga ni Pari Badong. Ay kat ibagak abagbagaan na ni Tuyang na. Saan anasaya ati kas nga ugali na? Agbayad kayo iti utang yun ah. Saan kayo ang mabaling o masidag dito oy? No saan kayo ngagbayad? Kumare ka na pinta. Ay, agbayad kayon kunak na eh. Kumare ko ng anag siksay ka na anaws. Na, ay, Marituyang. Sikamot gayam dayta. Wen, maray. Itay kapay ngamin nga agong ungod. Iso ang nagpaigid at basay. Ay, kasanaw. Dagito'y nakautang dito tersinak. Di na mo agbayad. Labas da alabas. Awan babain da. Oray ah. Tanapintas ka malat. Wen gayam. Oray si Kamare. Kat dakkel mo ti utang mo dito tersinak. Anya mo ni sexy ako mare ko na umutang ako mapay ka. Umutang ka? Kat saan ka pa nagbaybayad? Agbayad ka pa ibot ah. Na, siyak mo ti yung utang maray. Iwarwaras ko pa iti sa bali napintas ka. Kasta ka din kanya. Nagkuna nga ngayon kay warwaras na pintasak. Ha? Ibabawit nga ro daun. Si kanti ka papangitan akagawad. Nagsungit ka lang ro daun. Nagalas pa ito halaym. Iwaras kong topay. Tapno awanon umay gumapang dito'y tersinam. Pare Badong. Pare. Umay ka man biit. Apay maray. Ay, pare, bagbagaaman mo't ni Marituyang. Apay, inyo tinaramid na. Kat no idising-singir ni inting iti utang na, agungat matan. Agkakasakit asa o timbagбaganak ni inteng. Ay, unay mo daytan maray. Kababainan akin ni kumpare. Isu abagbagaam, tama ditikas jay nga ugali na. Idi imutang, puro nagsasaya at dagiti imbagbagana. Ang idisingiran dan, puro agkakasakit moten abalikas ti imbagbagana. Nasken na dumagas ka diti tersina, kabadong. Ay, uway maray. Bagbagam man ni Tuyang mo ah. Amukon maray. At damot utang na dito tersinan. Idisingir kon, kaguran na kon. Siya ka nun ti kapapangitan na kagawad. Kastamot na reklamo ni Mari Banang. Iso baybay antayon. Ta siyak langan ti makamukin ni Tuyang ka. Apay adim magas ka dita tersina ni Marikwanang. Wine, tada imbaga na kanya. Kadyak na gustuhan, danon na. Ngay naramid mo. Anya ngay naramid ka. Ay saan kon arumbang ngay palawag paiking ka. Taamom no niya dayta. Puray paigam ni Kapitan na nabaybayagan na kumparik. Pinagsasawan pa. Kal, talaga mo, anaalas ti ugali dagit at tao. Sika, tinalas ti ugali na, Tuyang. Isu asika ti rumbang nga mapan makisarita. Ay pagpakawan, apay ko mga aramid ngay dayta. Apay, di mo kaya nga ramiday. Kaya't mo mapanguro iti bitalsay. Ah, siyak itan, ti pang uram iti pinalsay. Gawa na. Ay, awarin ti mata makigayam kayong ka. Gapo iti dayta nga ugalaim. Isu ano kaya't mo nga dapay mabati agayam mo. Mapan kan dumawat iti dispensar kada kwada. Tanabatad asika ti matiti ugali na. Ala na Tuyang. Ingkan, tapno saan ka mapukawan iti gaganyan. Ngam sakoy na, kaya't may mga kablaawan ni pagayam uken dita kam 6. Ken, kada kayo aminan apo, anayat adumdum nga kada bitid turangan niya. Ana sigay! Dito ang tinagibusan ti sa balipay, aparang
Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jover Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay ng istasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angay, kita ni Tata Badong aw. Apay? Hindi, nakatugaw mat ija waiting shed. Amom ka diti aramiden na. Nakadumog mat. At bilbilangan na. Ha? Ay, ada? Kwarta di bilbilangan na aw. Kwarta. Ay, ado nga ron ate kwarta na ita. Naglako ngamin itinateng na. Iso nga ado ti bilbilangan na kwarta na. Ay, ganun. Ay, nakita na tananggal. Na. Imbulsanan ti ado a kwarta na. Ay, inakman ka sarita kada kan. Patsyamit no ikan nakadayta iti kwarta na. Kit no naghimot ni Tata ba daw. Ay, paray. Ay, di nakasasidgan paray. Na. Pumadayo ka kanyak. Apay nga kat agkumpari tamay. Ay, uray pa ang kumpare ta. Tasaan ka lang ta mabalin nga umasidag kanyak. Na. Apay anak ka is stricto ka kat awan mo't virus ka. Ang mga nuhuldapon na ngay. Huldapan? Dahito apa na grupo-grupo huldapan. Amaw ka nakitam di bilbilangag nga doa kwarta paray. Iso nga ron nga inasitgan ka. Ta amok nga ada ti takwan maw. Ay, di nakhuldapan paray. Na, apay masapul ahuldapan ka. Ay, dumawatak lang nga. Apay, tikunam ikang ka. Kino agkumpare ta. Apay kumaasaan nga. Iti nagbanggagak, tinulungan na kaya. Di ka magamin nagpatulaw. Kukwak lang dito yung kwarta paray. Kukwak lang. Na, ay, naghimot ka gayam. Kagawan, amam, no, sino ti kaaduan iti kwarta dito ka bildaran? Ay, saan na siya? Ay, awan to pa igatang ko ni Tilako. Ni Tata Badong. Ado ti kwarta ni Kabadaw. Nagpost ko lasag sa sangaribaw. Ay, kat mayat man no kasta. Ado ti kwarta da kan ni Maritoyang. Magatang damin na kaya. Daa, May gatangan na matan ni Kumari Katuyang iti sagaysay na. anya? Abay awan sa gaysa ni Nana Tuyang. Awan Tasaan mo't ama sagaysay ti buok na no kasta nga umay gumatag. Ay, kaasi mo nga ron Kapitan, adaman la damagal. Anya day ta, maray. Nakitam ni Badong kaw. Kino nakatugaw ije waiting shed. Nagbilbilang ite-ite kwarta, nagadaw. Apay, saan pa ang nagaway? Saan nga raw kanay awan bagas may? Ha? Awan bagasyo ka to? Ay, nagaduti kwarta na. Ay na, Kapitan, ilumlumang na ti kwarta na. Apay, di nakaikikan, maray. No inikanak, di anda ko mabagas may. Ay, tas dyan. Unay mo ni pare badungan. Isugayam ada ka, este pa nagkatkatawa na itay. Ada pa'y naipagana kanya. Anya day taan na ibagaan na, Kapitan. Diyan ka no kwarta na, kukuha na laang. Ay managing bubukod at talaga. No kwarta na, kukwa na laa. Ay, ang sidaak manang iti tangad ken talyaw, maray. Apay ako nam nga agsida ka iti tangad ken talyaw, kat nagado ti kwarta ni Badong Maw. Ay na, kwarta na kanulaang maray. Puunay mo't daytan. Iso siguro asaan ang nagaw-away, kadinak kayat nga ikan iti kwarta na. Adda aya sa bali a pagawidan na. Awan mo't ti amok, maray. Saan ka madanagan? Taagawid mo't lang iti balayo. Nadilakat mabisinan. Ay, napansiguro anang restaurant?
ng restaurant nga is-isaw. Ay nakasta na day jay maray. Hala, bayam tabagbaga aktuman inton makitak. Saan ang mabalinday ta nga ar-aramiden na kan ka? Kapitan, panagkunak, saan adungdongwan ni kabadong ni Maritoyang? Ay, madlaw mo't ngamin asaan. No ada kwarta na, kukuha na laang ka na. Ay, nagalas nga ugali ti asawa day tanya. Ikan na kumamot ani Maritoyang iti kwarta na. Tagatangan na mo ti kayat nagatangan. Ay, no sakit kasta ti aramida ka ni Banang. Hmm? Ay, Nimot ka ba dong dayjay? naggapon samot ijay ilay. Di na pa insurot ni Maritoyang. Tapno makapasyar kumamot. Ay, inton makasarita, bagbaga aptaw. Tano makita tumay, bagbaga akman, iti naawang. Adugayam ti kwartam ba daw? Nagkuna. Amin at at tao, ibagbagada nga adu ti kwartam. Ay, awan ti kwarta. Ibingayan nakmut atanay awan bagasta. Apan ka pailaan umutang, ijitersina ni Kumari Makwana. Na, umutang ak pailaan kat adu ti kwartam. An-anwam ngay day ta kwartam. Awan nga rod kwarta. Iday nak kumamot ah. Di nakpay pulos hindi day. Ay, adula amin. Date ngay bagpagam. Bagitan kan. Na, Awalay, saanin nga uso na kita. Date na kita. Adula amin. Anya ter aramida ni Tata Badong ijay sirok ti bayabas, check. Nagbilang iti kwartana. Ado talaga ti kwartana. Naman lakit, nagtungaw. Saan nabilangan ti kwartana? Wala na siguro, ako huldapan tayo. Sino ko mangay ti mang hold up kan kuana? Sabay oray lagtal likod ngagbilang. Si puta ma. Makadayo labasait. Bilangan naman inti kwartana. Ado talaga ti kwartana. Adu Kat no ilam-lamang nanto paya bilangan. ay napanagdag ako, kapitan. Saan ako nadungdungwan ni badungkaw? Ay, kaasi kabit mare. Nagado ti kwartana, di nakpaikan. Kunak nga i-date nak, nung di nalagta kayat. Uwan ko ma. Si kalatan ati pangibaga kiti sakit tinakam kao, kapitan. Ay, uwan Nalipatan sa ni badungkaw, jay timsong miday. Adagayam timsong yun. Bada, kapitan. Malagip mo pa, jay kanta adungdungwang kantaw. Tagayam ti timsong yaw. Kawan, dong-dongwan kantaw, unay. Indayo din kanto. Iti sinamay. Wan, kapitan. Day tati timsong miday. Nagbalbaliw at talaga ni pare Badong Maray. Sa baling arudan, nang runa tada kwartana, kaslasan na ko nga mamaw. Ribaw. Dandanin sa amit ang balin na 1 milyon. Dito kwarta ka. Oh, tatabadaw! Ay, saan kayo nga mo sinaganyak? Lumabas kami lang dito pagtugtuga, ma'am. Sanda nga huldapan? Adaya panunot mi kinichip amang hold up kang kamay. Awan, Mike. Sika lang ti agpampanunot iti kasta tatabadong. Saan kami adakis at tataaw? Imbulsakon, diado ang kwarta. Uy na, ibulsam. Saan ka abilang ibilang? Napay nga minaya bilang ka bilang tataba daw. No ngay maksayan. Ay na, daytan jagla lako iti ice cream tatabadang. Igatangan na kami mamagkinichip. Oray saggay sa kamilaan. Ay, jakayat. Paghatang ka pa lang amin. Kat amumit na imot day tataw. 70,000. Kabadong, saan man na dita sangguan at itersinak ipang bilangan mi di kwartam? Ha? Apay, iparit mo?
Saan? Ngam no ada makakita kan ka sa bale. Ta siputan da ka. Ay hold upon da ka ah. Sika siguro timang pampanunot iti dayta. Maray. Na. Ay unay ka matan ta pagbalinan nakpay a hold upper. Mabalay, ngay tuloy ko tagbilang, maray. Bilang ka bilang. Saan mo matngarod akis-kisayan day ta kwartam? Apay kumakisayak ngay. Ay na. Di mo madlaw aya analadingit ni Marituyang. Gaputad di mo pa'y maiturad a maidate. Ay, saan nga uson date, maray? Lakay, kun bakit kamay? Idate mo mat Tadamot kwartam. Apay. Kaya't mo aguraan na ka ni Marituyang. Imbaga na, gurain na. Talaga aguraan na ka no baybay Pangidata ngay nga rugkin ko na. Ay kat ijemat espesyal a restaurant Sa bagay, hadulaunay ti kwarta. Kisayak mo basit Kasta tapno naragsak mo't ni Marituyang. I-date mo sag paminsan. Ay, pare! Ay, di nakuldaban paray. Pangasay. Ay, pare, saan ka nga huldapan? Eh, nambarak ko mahulapon ka ngay. Apay ngay timing mo pa ilang agbilbilang iti kwarta. Sa kaumay. Na, ay nakatalikod ka? Jakmat among agbilbilang ka iti kwarta? Apay ayang aming nga umasasidid ka. Ay, may ngamin ni Marito yang iti barangay hall. Kat agsang sangit. Anya. Tapay manay. Anya nga, itimay na yung bagaking ka. Eh, di mo kanundong-dungwan. Ilang mo di pagbagana mo dahil taba. Bakitan? Eh, nagado a kwarta. Di mo pa'y maigatangan mo't iti kayat na. Iso nga ron nga ag-date ka may inton bigat. Ah! Ay, mayat ano, agdit kayo. Wait. Ag-date kami man lagay. Tapno awan may pagbagayaw. Ay, una. Tapno di na panunutan at di mo dungdungwan. Ay, sus! Ay na, no dong-dong ulang. Dong-dong-wag nito yung kau paray. Sino pa'y kumati sa bali at dungwag ngay? No saan nga isa? Siya kung timang itulod ka ta kayong agnay. Apay, awan ti sa bali na napinpinta sa tricycle ang mabali na pagluganan tato yan. Ay na, daytoy lang ang tricycle ni Kwarog ti kapipintasan at tricycle dito kabildatan. Pudno dahi ta, tatabadaw. Isungaglugan kayaw. Mala, aglugan ta nga rutan to yan. Sa dino ti pagbitan nyo aya. Ije man kang ina na restaurant, ije ilay, Kwarog. Sa dino ngay nga taday ta kang ina na restaurant. Ne, apay, di mo amaw, no sa dinaw. Talakaan lang ti amaw. Ije kang inaan nga raw, ti papanan may. Sige, birukin tayong taon no at datayo ni Jay. Iso daytoy ti kanginaan a restaurant dito'y ilay ba daw? Kituan, Apay deta papel kan bulpain. pagilistak. Anya tilistam. Ay na, ag-order ka kita, hindi kayat mo. Sana tila damdamagam dita. Nagmayat din ang idetan kanyak ni Badong Kao. Talaga nga espesyal. Ay kat nasaya at ata naragsak ka. Maray. Dakkel siguro tinagastos ni Kabadong anya. Kano nagngingi na dagiti makan ijay. Danong salang ti kalakaan. Ay na, agraman danong nangina maray. Ay, mamati akaun. At talaga adung-dung wanak pailang ni Badong Kao. La la la. Ulan! Masinag ka man ditay! Ulan! Oh, apay? Makita mo ditay? Ne, day tamot jay listaan ako ng ija restaurant. Wait, bayadan da gito ya. Anya, bayadak, tapay. Dagiti kinkinan mo, iya restaurant. Naa, enlistam kat pabayadam kanya. Kito na. Ay sana mabalain, mapanak agreklamo kindi kapitan. Ay, reklamo ka la, reklamo. Basta bayadan da ita. Eh, umay ka manin agsangit iti sangwanak maray.
Apay, anya ayate kayat makot indit na kamot ni pare badong. Ay, kasano anjak agladi ngay, kapitan. Oh, Kat inlista na gaya mami na kinan ka. Ita, pabayadan na kanya. anya? Ay, unay mat day giant at tao. Pangalak nga iti pagbayad ko kadagi jay, kapitan. Sabay namin adwa ka na gordang. Ato pala, magtikwarta. Nagtabilangit man ay. Ay, pare, adulan tate kwarta ba? 2,000. Ah, Ay, unay kang baray. Adda ka man ay. Ay, makadlawa kong king kapari ah. na. Tunggal nagbilang akiti kwarta, adda ka. Itiming mo mga umay dito ayang ko ah. Adan sakit daki sa plano. Ay, no adadakas, idi pa'y lakuma. Umay ko la ibagakin ka. Asaan anasaya ti inaramid mo kani Marituyang. Anya? Anya nga dahil tangay naramid ko man ng paray. Inlistam dagiti order na. Pabayadam ken ko na. Apay, nasayat data. Apay, daki sa yati kasi paray. Ay, madi. Ah, Apay namin di mo man like kan mat iti kwarta na. Bilang ka pa'y abilang. kit anya nga nga rin naramidag paray. Ay, ikam. Hindi mo papabayadan di kinan na idinagdate kayo. Jak matin makit-kita ni tata ba dong nagbilbilang iti kwartana? Ay, binagbaga ka men. Kasta ka di Uncle. Sana mabalin abuk-bukuda na di kwarta na. At dapay mangag ko ang reklamo ni Marituyang. Kung takon iti kastauna, hindi pare ba daw? Ay natataba no agin awa ti biyag mo, naskin lang mat akaraman ni nanatoyang, taasawam lakot na ron. Ala sige! Dinon, tinagipusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.